and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Yun na, tiba. Kanang babae nga, naglakaw si... Hala! Si Cathy man ang asawa ni Franco. Mauday ni iyang gitrabahuan. Tuwa siya paingon sa... Hala! Oh my! May kikatable siya. Alalala ni lingkod. O misandig sa abaga sa lalaki. Oh, come on! Kapangladok mo sa tayo ni. Breaking news! O dili fake news! Oh my God! Ako na may kikuyawan ini. Hala no, ako na mo'y mahadlok makita niya. Uy, kitingalig magtuo siya nga ako'y mutaho kang Franco. Tungod kay kauban mi sa show. Miss? Anything? Enting? Ay, sorry. Pagkarong Miss Uy. Ha? May nagkakalan ka, ha? Ay, kuan kiningay, wa. Uy, matura ko sa restroom. O, sige, ato na. Narang restroom, oh. Bitaw. Okay, thank you. You're welcome. Talakon po itong babayhanan, no? Inting ko, no? Ha? Unya, natinga ako kay anong napaurong man to siya diri? Close the door. Ay, kikulpaan ko. Kasi ako buhaton. What I'm gonna do? Kung magawas ko diri, tingaling makita ko ni Cathy nga asawa ni Franco. Saan taman? Basta ako, magpatulang yung kung ako makakita niya. Ay, buang nga ni, uy, nakalitan man ko. Kaayo rin ni Sandig's lalaki, Ug ang bana taon, hilabi ang paningkamot nga. Malikay tentasyon, pero ang asawa? Oh, shit. Ay, sorry. Ay, hinaot ang tandili to tinuod. Hinaot ang dili to siya. Pero hinuon, kung magtrabaho kag ingon ani, expected man pud noon ang mao ni buhaton aron pagdani sa mga customers. Pero hala no, katuol sa tentasyon. Diri lang ko. Niya ko atbang sa resto bar nga gitrabaho ni Cathy. Ug ang motorsiklo akong gipasalipdan sa nagparking nga van. Lain na sa mong gibati ay. Nagkuba man akong duganda. Di lang unta matinood ang niya sa una-una. Di lang gid unta. Gisugdan ko nag-am-am ang akong kaugalingon nga wa magpakasaang akong asawa. Wa pa man nabalik si Papa Franco. Paabutan ko lang. Maingon siya nga dili siya magdugay. Pero hangtod karon, wa pa nabalik. Sa man, muli kag diretso karon. Nga nangutan naman ka. Gusto ko nga makiguban ka nimo bisan sa mo bungi kayon nang. Mao pa. Sa man, okay ka ba? Dili lang kayo ta magdugay, ha? 1 hour, okay na kayo. Pero tayo sa kun ugma na lang di ay. Karon ang gusto ko. Ba? An kining. Sa man, dili mahimo. Dili kita magdugay. Okay ra kayo ko, okay? Ay, kuwan man good. Gregi ka nang, ba't imang good ka nang magdali-dali to, di ba? So, dili ka? Pero, uy, maglisot man dyan kong palipad ni mo, uy. Okay na lang. Mananghit lang ko. Mo under time lang ko. Mo under time ka? Mo under time lang ko. Aron nga, makaulipod ko sa pahay pa. Nga, dili sila matinga nga, nadugay kong naulit. Okay.
O mayo ka pala ka. Dili masayang ang imong oras. Hmm? Nga naman, hatagan na sa kunin mo cash? Of course. Oh, Greggy, no. No, dili ko madawat, ana. Oo, nga naman. Kay abi pa lang. Babae kong bayaran. Hindi ko madawat, ana. Sobra na ba kaya mo nahatag na ako, ha? Nga, tagaan pa ko ni mo ugas daw, eh. Sobra na na, eh. Ay, ayaw na. Huwag labaw sa tanan. Mabarato na kay ko, ana, para ni mo. Kati, pasang diragod ko. Kung sa may kong ihatag di mo, ayaw yung pagpalipad, okay? Ayaw, huwag to kaya. Huh? May gisulti ka? Ha? Ay, ha? Ay, kuan, kining, ay, kuan ba ka nang? Daoy, nakatuaw ko. Nga ba si Pag, unsay masud sa imong una-una? Ako ka ng kagustuhan, bosan. Ayaw yung kubalibari, okay? Bahala ka. Ikaw, good. Sige, manahid una ko ni Sofia, ha, nga mo under time ko. Okay. Sige. Aron naman gawas ang tati niya, okay? Sige. Dari ka na, Sige, magpaabot ko, ha? Ha? Asa man ka? Day, naglain jud akong lawas, day, dum. Under time lang ko, be. Naunsa man day ka? Mura pag nagdisminorya ko. Tinuod ka? O, lagi, sakit kayo, day. Sakit kayo akong puson. Aha. Kanya, unsa man? Maulagi to mo, under time lagi ko, please. Sige na, Sofia, agay. Ala na, sige. Okay. Mo magkaha, sige. Ako li pa pasabot sa tagiyan ni. Okay, salamat kaayo. Kuhaon ko na ang akong bag. Sige, padayon lang. Peligro. Tinuod gid ka ha nga nagdisminorya siya. Kuyawan ko na. Gusto mo kay Kuba sa kudugan. Nga naman eh. Oh, si Declare. Hello? Nak? Asa naman ka pa? Kuan, malangan ko kadiyot, nak. Okay? Nabalahan ka manggod ko pa kung asa ka na. Ay, okay ra ko eh. Ay, kabala ka na ko. Magpaabot ko pa. Oh, sige, Inday. Sige, bye. Bahala na. Paabuton ko good nga mo off si Kate. Ug sutaon ako kung naabagyapon si Mr. Martinez. Oh, si Kathy. Yan na pa yung rin. Nagtana siya yung shoulder bag. O sa aking gihatag kaniya. Niya na siya. Greggy! Okay na. Naisugit na si Sofia. Nga mo under time ko. Ako gipasangil nga nagdisminorya ko. Oh, dysmenorrhea. Oh. Okay. O niya, asa na siya? Kinsa? Si Sofia? Yes. Si Sofia. Nara, ay, napadoong diri. Good. Mas may kay niyang pasinilo. Mr. Martinez! Hello, Sofia. Mong amiga nga si Kati nagdysmenorrhea. Maulagi. Mo under time siya, Mr. Martinez. Oh, mao gani ako na lang ihatod kay maluoy kong magtan-aw niya nagpingit sa yan gibati nga dysmenorrhea. So imong ihatod. Yes. Hala, basig mo samot ang dysmenorrhea, ana. Unsa? Ay, bitaw. Naunsa. Okay lang, Mr. Martinez. Okay, go. Okay. Kadiyot sa standi pa may mula ka. Imong kamot dawata. Uy, nga naman. Uy, buka. Uy, hali, buka gyud siya. Unsa man ni? Hala, uy. Ano pangutan na? Okay. Thank you. Pagkaon na din. Thank you. Sige, di na may magugay. Hatod ko na si Kati. Ay, aray, cute. Aray, kasakit agad sa kumpus. Ay. Mr. Martinez, sige na. Tambali na iyang puson. Ay, kalain mo, Sofia. Uy, sakit ba ya, ha? Mao gali. Tambalan gali na. Sige, lakaw na mo. Kita na, Greggy. Sakit na gyud. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!